Maayong hapon. Maayong hapon. Maayong hapon. God bless. God bless. God bless. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni San Juan. Sama nga giisa ni Moises didto sa kamingawan ang bitin nga bronse nga gibutang og tukon. Ang anak sa tawo kinahanglan nga iisa usab aron ang tanan nga mutuo kaniya makabaton og kinabuhing walay katapusan. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala ipadala sa Dios ang iyang anak nganhi sa kalibutan aron pagsilot kundili aron pagluwas niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Langit nung Amahan, nagapasalamat kami una sa tanan sa grasya sa kinabuhi nga imong gihatag kanamo. Salamat nga bisan sa among kagahig ulo gabalik-balik ang among sala. Wala gyud ka mapul-i namo. Bisan tuod nagkatumba-tumba na ka sa imong pagpas-an sa bugat nga krus. Wala gyud ka misurrender. Tungod kay determinado ka nga mulahos gyud sa Kalbaryo ug hangtod sa katapusan nimong gininhawa o Hesukristo. Ug yung gihalad ang tanan ang imong kinabuhi. Tungod og alang nga maluwas kami gikan sa kangit-ngit sa sala ug sa kamatayon. Busa nagapasalamat kami tungod kay dili kami takos, dili kami angayan nga imong luwason. Pero ikaw ang mihimo sa inisyatibo. Wala ka namo ingna, ikaw ang miuna sa paghalad sa imong kaugalingon. Tungod og alang sa imong dako ug walay sukod nga gugma alang kanamo. Salamat kaayo o Dios. Walay lain nga mugawas sa amo ang mga baba karon ang pagpasalamat sa gasa sa pagkabanhaw. Salamat tungod kay mihatag kanamo og paglaom nga panahon di ay sa amo problema igo lang kami nga muhilak apan dili kami mo surrender. Kining tanan among gipangayo gipasalamatan pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. So mga igsuon sa makausapa, maayong gabi kaninyong tanan. Ang atong topic karon mga igsuon, of all methods of execution, why did Jesus redeem us on the cross? Mga igsuon, wala ba kamo matingala? Nanigulang namang gyud ta nga mga Kristiyanos, nanigulang namang gyud ta nga mga sumusunod ni Kristo. Wala ba mo matingala? Wala ba mo nakapangutana sa inyong kinabuhi? Ngano tuod nga krus ang nahimong gigamit sa kamatayon ni Kristo? Nga kung buot na hunaon sa ilahang panahon, daghan man unta ang matang sa pagpatay sa usa ka nakasala, sa usa ka kriminal. Nganong
krus man. Nganong sa krus man si Kristo mitubos kanato of all methods of executions. Mga igsuon, magsugod ta sa pagpangutana. Mangutana ko ninyo. Tagai ko ninyo, I challenge you. Tagai ko ninyo og usa ka method of execution sukad sa una hangtod karon nga pinakangilad ug pinakaulaw nga method of execution. Sige, I challenge you. Tagai ko ninyo og usa ka pinaka ngilad, the most horrible and the most shameful method of execution. Give me. I challenge you. Tagai ko ninyo. Sa ang pinaka sakit, pinakangilad, ug pinakaulaw nga matang sa pagsilot sa usa ka nakasala o kriminal. Sige. Atong sulayan paghisgot ang atong mga nahibaw-an. Okay? Atong tan-awon kung pinakangilad bagyod sila, pinakaulaw bagyod sila. Sige, magsugod ta. Unsa may mosulod sa atong unahuna nga mga methods of execution sukad sa una ug hangtod karon. Number 1, putlan ug ulo. Wala na siguro na karon mga igsuon, pero naana sa kasaysayan sa kalibutan nga sa una ilabi na sa western kung ang tao nakasala, ilabi na kung bugat ang iyahang sala nga nahimo, siya putlan og ulo atubangan sa katawhan. Magtipok ang mga tao didto sa plaza o sa tunga, putlan og ulo ang kriminal nga nakasala og bugat nga sala. Mga igsuon, ang pagputol sa ulo maingon ba nato nga pinakangilad ug pinakaulaw nga matang sa pagsilot? The answer is no. No. Ngano man? Naputla na kag ulo, maulaw pa ba ka? Naputla na kag ulo, mubati pa ba kag kaulaw nga patay naman ka on the spot? So dili siya nato maingon the most shameful. Dayon bisan pag wala pa kagiputlan, dili gyud matawag nga most shameful kay before kaputlan og ulo, tabunan man ang imong ulo og panapton nga itom. So wala kay makita, di po ka makita. So dili nato siya matawag nga the most shameful. How about the most horrible? Matawag ba nato ang pagputol og ulo nga the most horrible method of execution? The answer is still no. Yes, ngilad huna-hunaon no nga pagputol sa ulo, mo sirit ang dugo, no, muligid ang ulo, ngilad tan-awon, pero dili gyud siya pinaka ngilad. Okay? So dili ka pasar. Dili ka pasar sa the most horrible and the most shameful method of execution. Ikaduha, bitayon. Bitayon. Sukad sa una mga igsuon, hangtod siguro karon murag naa pay mga Asian countries nga ginahimo ni kanang bitayon gyud.
usa ka na kamatang sa pagsilot sa usa ka na kasala. Pero matawag ba nato nga the most horrible and the most shameful method of execution ang pagbitay? The answer is no. Dili. Dili siya ngil-an. Kay wala may dugo nga makita. Dili pud siya the most painful. Tungod kay siguro mag-antos ka, pero pila ra ka minuto, mamatay na ang gibitay. Dili magdugay. Minutes lang, siguro 30 minutes, wala na. Less than 30 minutes, patay na ang gibitay. How about most shameful? Dili gihapon nato matawag nga pinakaulaw tungod kay sama sa una, bitayon ka, pero tabunan ang imong nawong og itom nga panapton. Dayon, dili na gyud siya ulaw kay pila ra ka minutes, mamatay naman ka. So, dili kapasar ang bitayon ang tao sa the most horrible and the most shameful method of execution. Ikatulo, unsa pa? Ipakaon sa mga bangis nga mga hayop. Mga bangis o gutom nga mga hayop. Actually, mga igsuon, nahitabo ni sa una. No, ang atong mga igsuon nga mga Kristiyanos nga nasakpan nga sila Kristiyanos sa bag-o pa ang Kristyanismo gidakop og ang ilahang silot buhi sila nga gihinay-hinay og kaon sa mga bangis nga mga leon, mga tigre, mga oso, mga lobo didto sa gitawag nga amphitheater ba na or naay usa ka arena, no, mura sa og kanang arena nga dili gyud ka ikyas, no, ang tawo nga masulod didto dayon buhian in taon ang mga bangis ug gutom nga mga leon, mga tigre, dayon hinahinayon og kaon. Siguro mga igsuon kita nga nagtan-aw, ngilad siya kay no, mangabli ang ilang mga tiyan, no, manggawas ang mga naa sa sulod sa lawas, no, musidlit ang mga dugo. Ngilad siya, luod siya tan-awon, pero mga igsuon dili nato matawag nga pinaka ngilad because ang leon manggod or ang tigre kung mupatay sila og biktima, liugon man na nila, patyon nila daan. So ikaw nga naliog, di pug ka magdugay, so dili nato matawag nga pinakangilad nga matang sa kamatayon. Kay dili man ka magdugay, mamatay ra man pudayon, no, ang biktima. Di pud siya ulaw, kay dali ra pud kay kang maulaw, kay human ka iliog, after few seconds, few minutes, mamatay naman pod. So dili ulaw. So dili kapasar mga igsoon. Di kapasar sa the most horrible and the most shameful method of execution. Ikaupat, sugbaon nga buhi. Okay, nahitabo gihapon na mga igsoon sa kasaysayan sa kalibutan. Ang example ana, ang usa sa mga santos nato nga martir, si Saint Lawrence. Saint Lawrence. Kabalo mo unsay silot ni Saint Lawrence? Gisugba siya nga buhi. Mga igsuon, sa unang tingin, sakit. Imagine na ha, mapasok ganita, sakit na gani kaayo, no? No, mapiskan ra gani ta og gabukal nga mantika, no, musinggit na ganitas kasakit. How much more nga ikaw mismo tibuok lawas gisugba. Pero mga igsuon, matawag ba nato na nga the most horrible? The answer is no. The answer is no. Tungod kay yes, ngilad siya, horrible siya, pero minutes lang
minutes lang mamatay na ang gisugba. Tungod kay ang kainit musulod man na sa internal organ, sa kasing-kasing, ug patyon ang kasing-kasing. No, so dili sa dugay nga pag-antos. Dali ra. Di pud sa ulaw tungod kay dali ra man pud ang kamatayon. So wala gihapon kapasar. Sige, how about modern? Electric chair. How about electric chair, mga igsuon? Nahimo pud na nga silot bisan hangtod karon no sa Amerika. Nawala na diri sa Pilipinas because of course ang simbahan is against death penalty. Pero how about that? Can we consider punishment by electric chair the most horrible and the most shameful method of execution? The answer is no. The answer is no. Tungod kay dili man kapakurintihan sa daghang mga tao, so dili ulaw. No? Ang imorang pamilya ug ang mga pulis mauray makakita nimo. No, dili pud ka live sa Facebook, no? Dili pud siya the most horrible. Siguro ngilad tan-awon nga magbuto-buto ang panit, no, tungod sa kurente nga musulod sa lawas, pero mubo ra pud ang pag-antos. Dili pud magdugay ang biktima. Mamatay ra pud sa dali ra pud nga panahon. So we cannot consider death by electric chair the most horrible and the most shameful method of execution. So mga igsuon, unsa man gyud ang the most horrible and the most shameful method of execution? The answer is ang krus. Ang krus nga nasinati kun asa gilansang ang atong Ginoo. This is so far the most horrible and the most shameful method of execution. Wala pa so far mulabaw sa kangilad ug kaulaw sa usa ka tawo nga gilansang sa krus. Og mga igsuon, dili lang ordinaryo nga pagkalansang ang nasinati ni Kristo. Yes, silot ni sa ilang panahon. Daghan sa ilang panahon, dili na maihap ang gilansang sa krus sa ilang panahon. Pero si Kristo, espesyal ang iyahang nasinati. Dili pariha sa ordinaryo nga paglansang sa mga kriminal. Well, of course, una sa tanan, mga igsuon, si Kristo, atong Ginoo, anak sa Dios ug Dios mismo, walay sala. Okay? Gipasanginlan lang siya sa mga sala nga wala niya sukad mahimo. Gibutang-butangan siya mga sala nga wala niya mahimo. Okay? So, nganong matawag man nato nga the most shameful and the most horrible execution ang krus? Sige. Atong tagsa-tagsaon. Okay? Atong tagsa-tagsaon. Una sa tanan, sa wala pa si Kristo gipapasan o gilansang sa krus, hinumdumi igsuon nga ang atong Ginoo giayo pa og kulata. Ikaduha nga misteryo sa kasakit, scourging at the pillar. Ang atong Ginoong Hesus sa wala pa gipapasan sa bugat nga krus, giayo pa og kulata. Giayo pa og kulata. Tanang matang sa gamit nga pagpasakit sa tao, gigamit nila kang Hesus. In fact, sa salida nga The Passion of the Christ, human nila gibunalan og mga puthaw nga stick si Kristo. Gibunalan na usab siya og latigo. Latigo nga ang tumoy mga hooks. Mga hook nga kun kini
mudapat sa imong panit, mabilin ang maong huk, musulod sa imong kaunuran, ug ilaha dayong birahon. Maunang sakit kaayo siya, kay madalaman ang imong unod. Sus, pagkasakit, pagkangilad. Wala pa nagpasan sa Jesus sa krus, wala pa sa gilansang, pero gitorture na siya pag-ayo. Ug ang gatorture niya ang mga sundalo sa gobyerno sa Roma niadtong panahon na. Mga igsuon, nagkadugo na si Kristo. Wala pa lang siya gapasan sa krus, nakuhaan na siya og energy, nakuhaan na siya kusog, naluya na siya, giayo siya pasakit, giayo siya kulata, gikoronahan siya tunok, giduot pagyud ang korona, mautong nagkadugo gyud, no? Ni sulod gyud ang tunok sa iyang mga unod, sa iyang ulo, og pagkasakit, no? Imagine mga igsuon, no? Imagine unsa kasakit ang nasinati ni Kristo. Dayon human siya gikulata, luya na siya kaayo, gihukasan siya. Sultian tamo sa tinuod mga igsuon, ang inyong nakita sa mga krus ninyo sa inyong balay ug sa inyong simbahan nga si Kristo gitabunan ang iyahang pribado nga mga bahin sa lawas. Pero for your information, kay katisismo man abi ninyo mga igsuon, si Kristo walay gibilin nga panapton sa iyang lawas. For your information, si Kristo gilansang sa krus nga hukas hubo. Walay nakatabon sa iyahang mga private parts. Kita tanan mga igsuon. Kita tanan. Maunang wala pa'y makalabaw ani sa kaulaw. Si Kristo hukas hubo for 3 hours or more. Expose siya, naked, hubo, hukas hubo, atubangan sa daghan kaayong mga nananaw sa dihang siya nagbitay sa krus. Gatusan, libuan, kaha, ka mga Hudiyo, mga sundalo, mga Pariseyo, nga naghangad niya, nga kita tanan. Mga igsuon, ulaw kaayo. Ulaw kaayo. Naulaw gani ko, katong giupirahan ko nga, nakabalo ko nga, gisaksakan ko kateter, nga nakabalo ko nga, nakita nila ang akua. Ulaw gani kaayo, how much more daghan ang nakakita. Expose gyud. Ay wala kay dili ka kagamit sa imong mga kamot aron pagtabon sa imuhang private nga mga parts. Tungod kay ang imong mga kamot gilansang, nakapilit, gilansang. So mga igsuon, the most shameful, ang pinakaulaw nga method of execution mao ang crucifixion. Ikatulo, ang atong Ginoo gikulata og ayo, gipasakitan, scourging at the pillar. Gamay na lang ang power, ang energy nga nabilin kaniya, gipapas-an na pud siya sa bugat nga krus. Maunang katulog in taon, nahidugmo, nadagma, natumba, nahulog sa yuta ang atong Ginoo. Tungod kay dili lalim mga igsuon, bugat ang krus, dayon samtang gapas-an ka, latiguhon pagyud ka. And yet gika nakagikulatag ayo. Na hurot na gamay na lang ang power, ang energy nga nabili nimo. Bugat pagyud kaayo ang krus nga imong gipas-an. Gikulata na pud ka, sipa-sipa ka, gilatigo ka, sakit gibunalan ka, sakit kaayo mga igsoon. Atubangan sa mga tao. So it's just more than 3 hours. More than 3 hours mga igsoon. Overnight mga igsoon. Kadlawon gidakop na siya, gikulata na sa ginay-hinay, dayon gihukman siya didto sa mga labawng pare,
nga daghan ang nakakita. Pagkaulawa mga igsuon. Dayon overnight no gipreso ka didto sa usa ka dungeon nga ngit-ngit kaayo mga igsuon nakaadto magyud ko anang lugar nga kun asa si Kristo gihulog no didto sa usa ka ngit-ngit kaayo nga dungeon kanang murag kuweba mura sa og kanang tabay nga di gyud ka kaikyas. Usa ka gabi siya didto ayan apud siya gidala sa hukmanan, gidala siya didto ni Poncio Pilato, gipakulata siya. So mga igsuon pagkabuntag nagsugod na siya sa pagpasan sa krus. Susluoya sa Ginoo. Dayon ang pinakasakit mga igsuon nga imagine ang imong mga kamot o mga tiil gilansangan no sakit na gani nang masamad tagamay no maghapdos na gani kayo ng masamad tagamay. How much more imagine diha nga ang imong mga kamot no nilahos ang mga dagkong lansang no sidlit ang dugo. Dayon mga igsuon ang pinakasakit nga si Kristo wala nakakaon, wala tagaig tubig, nangayo sa tubig pero wala sa tagae, gibugal-bugalan siya, suka ang gihatag. Mautong wala gyud matagbaw sa kauhaw ang atong Ginoo. Dayon abi ninyo mga igsuon, init kaayo during that time. Nakaadto man gyud ko anang lugaraha mga igsuon kanang Holy Land. 50 degrees Celsius ang kainit mga igsuon nga di gani ko halos makaginhawa sa kainit no 50 degrees Celsius mga igsoon. Imagine 50 degrees Celsius. Expose ang atong Ginoo for many hours gikan pa lang sa pagpasaan niya sa krus hangtod nga siya gilansang mga igsoon dehydrated no heat stroke in town Ginoo ang ato ang Ginoo no. So wala nay makalabaw pa sa krus. The most horrible and the most shameful method of execution mao ang krus. Mga igsuon ngano man nga sa tanan nganong kini mang crucifixion ang pamaagi ni Kristo sa pagtubos kanato. The answer is aron ipabati niya kanato nga He is with us at the most painful moment sa atuang pag-antos. That is the very reason mga igsuon nganong si Kristo ang krus mangyud nga pinakaulaw ug pinakangilad aron ipabati na kanato ilabi na kaninyo kanato nga nag-antos sa unsay pag-antos, sakit, problema, namatian ba nga bisan pag unsa na kalalom, kasakit, pintuktok sa sakit nga atong gibati, the Lord is with you. Wala ka nag-inusara. Mauna ang rason mga igsuon. Balik-balikon gyud nako para musunop gyud sa atuang kasing-kasing. Mauna ang rason nganong si Kristo diha mangyud sa krus siya mitubos kanato of all methods of execution aron ipabati niya. If I embraced, if I accepted the most horrible and the most shameful method of execution, then in your suffering, in the most horrible and the most painful and most shameful part of your suffering, I am with you. Just as I did not leave the cross, bisan katulon ako nagkatumba-tumba, bisan gamay na lang ang enerhiya nga nabilin, mitindog yun ko. Kung ako yung gipugos akong kaugalingon nga ipadayon ang pagpasaan ng krus,
sa maabot lang tas Kalbaryo hangtod sa katapusang gininhawa, I embrace the most horrible and the most painful method of execution to make you feel, to those who are suffering right now, at your most painful part, in your most painful moment, the Lord is with you. You are never alone. Maunang mga igsuon, dili ta angay musulti nga God does not know what I am suffering. God does not know what I am suffering. Ang Dios wala masayod unsa akong giantos. No, we cannot say that. God knows everything, even the most painful, the most shameful, and the most horrible method of execution. Kabalo ang Dios what we are suffering. Because wala tay maingon nga, Lord, maayo lang ka sa dihang naapa ko sa stage 1 sa ako ang sakit. Maayo kay naapa ka, Lord, sa dihang naapa ko sa akong stage 2. But you are no longer with me when I am in my stage 4 sa ako ang sakit, Lord. We cannot say that. Bisan pag-unsa na ang pinaka-stage, pinakasakit nga stage sa sakit. Stage 5, stage 6, stage 7, stage 8, stage 9, bisan pag-unsa na, wala ka pasagdi sa Dios. The Lord is with us in our pains. God knows what we are suffering. That's already a source of hope alang kanato, and that is the message of Easter, mga igsoon. Mao nay topic nato karon tungod kay mauna ang mensahe sa pagkabanhaw. Nga the Lord knows what we are suffering, therefore He is doing something. He is doing something. Ug ang pinakanindot, mga igsuon, since God knows what we are suffering, and God is in the most painful moment sa ato ang pag-antos, He is with us. He is suffering with us. He suffers with us. Nag-antos siya, miduyog siya, kuyog nato. Mga igsuon, ang atong source of consolation is that human ni ining tanan. Tanan nga pinaka-ulaw, pinakangilad nga nasinati ni Jesus. Tulo ka adlaw. Human sa tulo ka adlaw, siya nabanhaw. Maogyud na ang good news nato, mga igso. Maogyud na ang good news nato. Maogyud na ang mensahe sa pagkabanhaw, mga igso. Nga bisan pag-unsa di ay kasakit ang atong nasinati karon, whatever is that suffering we are suffering right now, na ay pagkabanhaw nga moabot. Siguro mangutana mo, kanusa man na, Father, ihatag ni Lord? We do not know. I cannot answer your question. Because only God knows when niya ihatag ang but it will be given. Kana ragyoy timan eh. Please, mga igsoon, kana ragyoy timan eh. We do not know when God will make all things beautiful. We do not know when God's time is alang niining pagkabanhaw. Wala ta kabalo kanus ani ay hatag, but He will give that to us. Actually, He is giving that to us slowly, gradually. Dili lang siguro nato mabati kay gauna ang atong negativity, gauna ang atong reklamo. Siguro kung positibo lang ta, makita na nato ang lihok sa Dios. Pagkadisgrasya bitaw nako, wala nako makita ang lihok sa Dios nga He is actually helping me. He is actually guiding me. Sukad pagkadisgrasya nako, wala lang nako makita because naguna ang akong negativity, gauna ang ako ang pagreklamo. But later on, pag sink in na tanan, ni sulod na ang pamalandong, na realize nako at the very point nga ako na disgrasya, the Lord was already in my midst. Naa na siya. Nikuyog na siya nako. Wala na ko niya pasagdi, sukad atong pagkadisgrasya nako. At the very moment nga ako ni tumbling ug nabali ang akong kamot, duha ka kamot ug akong naguba ang akong naong, naa na si Lord. Wala na ko pasagdi. I was never alone. Og tanan nga mga nitabang nako, mga kauban nako diring mga pare, mga friends nako, akong pamilya, mga doctors, mga kaila, sila, they are God's presence.
Pero wala na ako na ma-appreciate. Wala na ako makita nga sila di ay ang instrumento sa Dios kay gauna man ang reklamo. Maupod na siguro ang nahitabo nato mga igsoon. Kamo nga naminaw karon. Actually, God is giving us the resurrection. Siguro wala lang nato makita kay gauna ang atong reklamo. So mga igsuon, kana lang yun ang ato ang hawiran ha. Kana lang yun ang atong hawiran nga the Lord is with us. The Lord is with us. And ang mensahe sa pagkabanhaw nga naatay cross pero naagyoy pagkabanhaw. So kung naatay cross, muhilak ta. It is okay to cry. Pero tungod kay naay pagkabanhaw, we will never surrender. We just cry but never surrender. It's like, ang problema, mura siya og panganod nga ngit-ngit, kung muhangad ta sa langit, gadag-om, pero kabaluta, nga luyo ni anang baga, nga dag-om, ngit-ngit, na ay adlaw nga nagsidlak. Behind the dark clouds, there is a sun shining. So siguro mga igsuon sa pagkakaron, ang inyong nakita sa inyong kaugalingon, ang kangit-ngit, ang ngit-ngit nga panganod, dark clouds, nagtabon, nagpangit-ngit sa kinabuhi. Pero tungod sa pagkabanhaw, masaligon kita nga by and by, ang adlaw, musidlak ra pagbalik. And that is the resurrection. When ihatag ni Lord, we do not know. Pero tungod kay naalagi resurrection, nahitabo mangyud na, di magyud na binuang, dili magyud na bakak, it will come. God will give that in His time. He will make all things beautiful in His time. Musalig og mulaom lang gyud ta. Ayaw lang gyud buhi sa imuhang trust and faith in God and hope in God. Salig, tuo ug laom lang gyud ta sa Dios. No? Hilak ta, but He will give that to us. Actually, ganit ta kabalo, He is giving that to us already. The resurrection, hope, ang kaayuhan nga atong gipangayo. Hinaot, positibo lang gyud ta. Stay positive, Ayaw gyud paunha ang negativity. Ayaw gyud paunha kay kung mag-una gani ang negativity, bisan tuod makaya ra gyud unta nato ang cross, bugat na tungod kay gauna naman atong unahuna nga negatibo. So negatibo na punta na nato. Okay? So stay positive, cry but never surrender. For by and by, in God's time, He will make all things beautiful. By and by, the sun will rise, will shine again. In God's time. Salig, tuo, ug laom. Amen.